Makroy? Wala ra ba? Asam itong bataan. Ay! Lato. Mak! Oh! Nagunsa man ka diha? Wala. Am kagikan! Dito, ganuna. Ay, pagkalagana ba nimo? Subot, maga. Pagkaunsa! Kay, nakoy na lang cake. Kaya ako magkabo ka. Ano na, magkabo. Kapoy kayo. Pagkabo na yung ino angal-angal diha. Ah, sana eh. Sige na. Magagal ko nagkuhan. Liyok na rin. Ay, sama na. Tuwa sa plato ako ah. Pagkaon na yun. Oo, ang karawasa ako. Ano ba? Hindi pa kaon na. Doon ko nagkaon. Kailangan man ka, malisin mo. Hindi mo lang pagkadaghan na gani ha. Ikaw, pagkabo na ito, kayo mana magkaon. Na eh. Kabo na. Ikaw bitog. Ganiya ko na paabot mo kayong pagkampong tawid tubig di oh. Kagabo na lang kung ganiya. Ay ganiya na ito, durod nag-inom sa tao rin mo kabaw, inom. Ano? Nakaw na, pagkabo na diya. Asa mang galon, anira. Adara. Kami, nindot kayo. Nindot kayo. Ay, ano lagi magtubag ba? Ini lagi tubag-tubag. Nakapo. Suwagan pa di ba? Kor ba kayo? Ano lagi? Tubag-tubag lagi. Lagi kini. Si malas kita. Ikan sa pagadian. Uli magmanugo. Ay, suga sa agas, uy. Bayang, suga mo sa kasa. Kita. Sunod na. Asam kung bataan, dugaya ba nagkabo itong bataan? Ganiha, magsugo to. Mak! Mak! Kabaan! Sige magtubag-tubag. Sugungon nga, bisag kasya ra, magtubag-tubag. Nan, pag-iuli eh. Kamu sige-yaw-yaw dyan eh. Ba't mo pagkabugatan niya kung dalong ka na? Oh! Naunsa man ka anang galon nimo nga. Dugay pa kay gisugo. Muni galon na imong gikapan. Oh, may laing galon dito. Kadag ko anang galon diha unya. Wa may lain gidala. Ah, parta magaling pagkabugata. Sus no na meron. Na hampako doon. Kini. Kawa balik na kayo. Ah, dili ko. Parta pagkabugata.
Kabi na ito, kabi na ito. Diyan, mobile ako sa mo. Balik ko na po ka. Pagka po nito. Mobile, manugo, mobile, mga bak. Ito yan na ito. Kabalongan mo nga nagtanawa na i-like na po din nyo o i-share. Dayon, i-update para ay subscribe. Subscribe aron tala mo sa among bagong video. Aron ma-update mo sa among bagong video. O shout out kay Colangelo Genericano, kay Malbirek Andro Pulinar. Sa tanang lantaw, shout out shout out nyo to na. Shout out nyo to na.